mo rin sabot. Samo. Kaya ning hatag naman ko daan, gigikas na ko niya. Kadong na to dire. Karong taod-taod maabot at Isa bay. teleport naman to. Kanang gapadung diri bay kanang puti kayo bay. Tara lagi bay. Ging nanti ka, mo teleport tara, tanawa. Hi my love. Hello, my love. Ay isiya day bay. Oh, ano siya bay? So kay karon bay, imo na mo kong ibayran. My loves. Ako'y bahala nimo unya, anya siya say bahala nimo karon. Kay mo birada man siya. Nasi bayad. Una, ayo ka na dayo. Kaya lang sa kaniya, Imuhan na tanan. kamo na sa birada bisag unsa ba imo may tabuhat at anong posisyon na kay mo basin na kay bonus ba. Ha? Ano ba ka? Ano? Aw kamo lay tana de ako panghawa mo dre kay Sige na. Kamuli na ko. Sige sige. Okay, bahala na. Bye. Ako sa check up ni dahan bay. Ay balay ka check up na bay. Aray ko ba? Chate lang kog mahuman mo malabsa. Sige, my loves. Kanang sir, sobra. 10K ra akong palalat. Pwede mo tanaw sa dance paa. Di wow. Paaram din. No, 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 no. Ano mo, ha? Unsam na oy. Hoy. Hoy. Unsam ni? Unsam ni nimo? Di pa gilok-gilok ra. Ako sa ato ni asawa ha. Bantay na. Bantay na ikay, bantay na. Ikaw, ito. Hapon na. Len! Man siya balik. Len! Uy! Ano naman, saryo? Si Albert imo ba na? Oo nga naman, di sa Albert, nga akong bana. Tara Len, nawa. Hoy! Parang, tapang sa, parang, gusto ni kalasaya. Para makachance mo, kasalain, dili para magkirig-kirig ka. Ang bata. Oo, wala. Dari mo. Ay, di lang po. Nakakita na siya sa kumpag. Akong lugar niya. Ayaw, di ba? No way. Hindi na ka nakakita sa paong sa lugar. Nagkirig-kirig na kanya. May matiwasan na lang siya kaya makalambo.